kana galing gikan ta nagkaon nya magkaos tag tubig kay para mahugas ta unya pagka agi na ho pati ng tag-asa ang sagbot ang kalit at tuwad ng guna og pinakalit na pertira ba nilang busuga kay gikan ko nagkaon kay kining sagbuta manggod lugar ako ani nagtimaan nakinahanglan sa siya ang magunahan kay makalagot kay nag-atang sud siya ba nag-atang mao ni nga aghon na perti pang busuga kita kong tudtuan nga kanang balde na anay sod nga kuan na anay sod nga tubig mo sa kuan panggana karon kay kita mo kus pati tag-asa na kalit kalit kog pangguna sa busog ay murag inagtuwad na murag magsuka ko sa busog ba bahala na basta kay dali ko labon landong di man ni plano na akong mangguna kat magpangguna hinoon Ano ba ni aning kuan gud mag-atang-atang nga sagbot. Nangguna na hinoon ni basay planos kuan sa gamay. Way apil sa plano ba. Tara to. Manon sila Pagting busog laing kailihok unta. Saan po na laing mapug magsigling kod nga busog. Ano na ang sagbot Perminti sila siya na humanan kay dali kay mo tag-as. Netog mga alugbati pa ni kay mautan. Biya mga sagbot nga inantang manurok unta di lang ta pa ni masagbot kana unta pong kapahimuslan lang kay bahalag makatang-atang basta kay makaon kay sagbot ta pud intaw ni kaayo ang gianag motor yan nas tiluwa wa masaminto magud na basta among saminto diha kay murag kuan bahilaw mao nang among sagbot motorok sud bali katigom kaluoy bisgi ka nagkaon kalit na intaw pag pangguna Nagugulbul intaw si Uritas siya Nagugulbul sa siya sa kagipang kuanan kaluoy mo sa silipon ba nga pahungaw gibati pa kay dali usag kuan bira kumot mo ko mga kuan sagbot nga narok untag utanon pa na ay pati ni musuga bye bye